Gipaspasan na sa CSWDO ang pagproseso sa cash assistance alang sa mga nasunugan sa Magallanes sa Davao City. Ano ang report ni John D. Esteban? Pipila ka adlaw na sukad na sunugan ang daghang pamilya sa Magallanes Street, Barangay 2A, Davao City niadtong July 13. Daghan pa ang nagpabilin sa Magallanes Elementary School ug Bolton Elementary School. Nga maoy, gihimong temporaryo nga evacuation center alang sa mga nasunugan. Apan gipahimangnuan na sila nga hinay-hinay nang mupapahawa kay gamito na ang nasangpit nga mga eskwelahan sunod simana kay magsugod na ang klase. Base man god sa DepEd Order 37, 15 ra ka adlaw pwede magtener ang mga evacuees sa mga tulungaan. Ang LGU na dapat ang mangitag pamaagi kung asa ibalhin ang mga evacuees. Busa ang Davao City Social Welfare and Development Office gipaspasan na ang pagproseso sa cash assistance aron mahatag na sa mga apektado. Amo nang gina-process karon nagsugod na ang processing and maningkamot mi nga makagawas gid siya next week kay tungod mag klase naman good and dili pud mi gusto nga maapektuhan ang atong opening sa klase diha sa Bolton and sa Magallanes. Sa datos sa CSWDO, 66 ang house owners, 56 ang renters, 27 ang sharers, samtang 34 ang boarders. Giklaro sa CSWDO nga matag pamilya ang pag-ihap sa renter o sharer. Sa maong ihap, ang owner makadawat og tag 20,000 pesos. Ang sharer o renter tag 10,000 pesos, samtang 5,000 pesos ang madawat sa matag boarder. Pero ang ubang mga nasunugan, wala pa gyoy laing kapuy-an. Hinuon kipasabot sab sa CSWDO nga ang ilahang ihatag ayuda lamang base sa mandato sa ilahang opisina ug tuod kulang pa kini sa pagpatukod balik sa ilang mga balay. Hinuon pwede man daw sila magtiner sa evacuation center sa Los Amigos ug sa Mahayag kung wala nagyoy kapuy-an lain. Apan ang problema, layo kaayo sa downtown area kung asa na ginabuhi ang kadaghanan. We'll sit down with the barangay. Kay unsa ilang pong plano kay base na sila mapangitaan nga lugar nga dili school. Kay wala kana baya nga area wala ba na sila gym. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.